bahin, unang bahin, nagisgot sa punto de vista sa tumapagbasa. Ang unang pagbasa, nagisgot kini sa sulat ni Propeta Amos during sa 8th century sa katauhan sa Dios. Si Propeta Amos gitawag nga propeta sa hustisya o kaayo. Sa maong panahon, sa time ni Amos, ang katauhan sa Dios nahimong malambuon in terms sa ekonomiya. Nga dili kalilo nga dili managbulag ang ekonomiya ug espiritualidad ang nahitabo sa katauhan sa Dios. Minunot sila sa kalibutanon nga pagsabot sa kinabuhi. Their understanding of life is all about economy, business, at the expense of compromising morality or spirituality. Tungod kay sentro na kanila ang kabtangan, kalibutanon nga kalipay, nalimtan ang Dios nun nga kasabutan. Mao nang gipadala si Propeta Amos pagpahinumdum kanila kung unsay maayo, unsay dili, unsay insakto, unsay dili. Si Propeta Amos nagpahinumdum sa katauhan sa Dios nga nag-abusar sa mga gingon panatog mga gasa nga ang tinud nga tinun-an kinahanglan matinud-anon og masaligan. Nga ang kaayuhan sa tanan mao giuna sa pagsabot sa kinabuhi. The end of life is common good. No wonder si Propeta Amos in the writing of the prophets, he is ranked number one sa pinakauna. Nagpahinumdum siya sa katauhan sa Dios nga ang punto de vista sa kinabuhi kinahanglan ang pagkatinun-an or stewardship. Ang pagkatinun-an dili tag-iya sa gipiyal kanila kundi gitugahan lamang. Yes, sa ikaduhang bahin usab sa itong unang punto, ang salmo gisaysay karon daiga ang Ginoo nga nagbayaw sa kabus. Ang Ginoo nga nakakita sa tanan mo protekta o mo depensa sa yangungo sa mga nanginhanglan ilabi na sa kabus. Kitang tanan kabus kay wa tay mahimo kung walay Ginoo. Klaro man kini nga gipaningkamutan ni Propeta Amos sa itong unang pagbasa, gipahinumduman nga dili ang kalibutan nga kalipay ang muhatag sa atog kinutuban nga kalipay. Walay lain ang atong Ginoo ang nagtuga sa tanan. Sa ikaduhang bahin, sa ikatulong bahin usab sa unang punto, sulat ni San Pablo nga to sa higala nga si Timoteo, gisaysay dire ni San Pablo nga duha magid ka grupong nahitabo sa mga Kristiyanos, Judeo-Christian og Gentile Christian, the Greeks and the Jews. We know nga mga Hudeo more on sa pagtuo, ang mga Grego is more sa paminsar sa rason. Niya nagitaw ito nga polemic, tension, division. So mingon si San Pablo, isip ambasador ni Kristo, sama po ni Propeta Amos, gihagit, gipahinumduman niya ang mga Israeleta, mga Hudeo, nga ay pod mo kalimot. Mga kamupod pinialan sa inyong kaigsuunan, lakip na katong dili mga Hudeo. Natabangan ninyo sila nga kabahin sa inyong panagtigom, i-appeal sa inyong katilingbanong pag-ampo ning mga hintil bisag dili sila Hudeo. So diri na itong makita that stewardship is inclusive. Nga ang pagkapinialan, malungkabon, dili eksklusibo. Nga sa itong ebanghelyo karon, kung makahinomdo mo akong gibasa ang short form, duha man ka klase long form and short form. Sulat gikan ni San Lucas, no? Klaro man kay atong ebanghelyo karon nagsaysay manggid siya sa duha kahiya sa tinun-an, matinud-anon og mamugnaon. Faithful and astute or wise stewardship. Ang punto man diri dili man tungod kay gipromote diri ni Hesus nga bisag dili ni maayo nga tinun-an iyang gipataas, no? Wala niya gipataas ang punto rang sa ebanghelyo karon nga kung kita pinialan, dili lang enough nga matinud-anon ta. It's not enough to be faithful. We need to be creative sa atong paggamit sa gasa nga gituga sa ato. When can you say that you are good? When you do good or you avoid good? Muna'y crucial nga pangutana. Makaingon ba ka nga maayo ka nga tinun-an kay milikay ka sa daotan or maayo ka nga tinun-an kay naay kay gibuhat sa uban? Real steward is not just about faithfulness, but it's about how you maximize and manage the resources that are entrusted to your care. So kung ituhog nato ning unang pagbasa, Salmo, ikaduhang pagbasa, Ebanghelyo karon,
naghisgot ni sa duha kahiya sa pagkatinunan, matinud-anon o mamugnaon nga tinunan, dili naglantaw siyang kaugalingon, kundi naglantaw sa kaayuhan sa uban. Kinsa may modelo ni ini ultimately ang Ginoong Hesukristo. Makita nato nga matinud-anon siya sa Amahan, mamugnaon pud siya, gibuhat niya tanan methodology, pedagogy, means and ways para ang katawhan sa Dios mahibalik sa dalan kamatuurag kinabuhi. Ikaduhang bahin, ikaduhang punto, unsa may mga pagtulunan nato karon? Duha ka punto ang ako isaysay. Una, ang pagkatinunan magsugod sa ginagmay. Ang pagkatinunan magsugod sa ginagmay. Kung makahinumdum mo ni Mother Teresa o Calcutta, mingon siya, buhat sa ginagmayng butang, diha sa gugma. Do little things with extra love. It's difficult to be faithful and resourceful if there's no love. Mingon po si San Agustin, love and do everything you want. Paghigugma o buhata ang tanan. So the basis of everything is love. So ang spirito sa pagkatinunan, externally, behavior patterns, makita natong pagka matinud-anon, pagka mamugnaon, isip pagka tinunan, pero di nimo lahutay ang tanan kung walay gugma. Simplicity doesn't mean simplistic. What does it mean by simplicity? The essentiality, the spirituality, the base of all that moves us to be faithful and resourceful is love. Ingon po gali si Charles Borromeo, little acts means big acts. Mga gagmayng binuhatan, dinagkong butang. Kaya kung di ka masaligan sa ginagmay, di ka masaligan sa dinagko. Ang dinagko, nagsugod sa ginagmay. Ginagmay pero yayay. So ang tinuod ng pagkatinunan, of course, externally in terms of the values patterns, matinud-anon, mamugnaon. Apan, kining pagka matinud-anon o kining pagka mamugnaon, obligation ni siya kung walay gugma. Love is relational. Therefore, my dear friends, stewardship, which begins in little things, is anchored on love. Do little things with extraordinary love. Ang ikaduha po nga punto nga agig pagtapos na akong pagpaambit ninyo karon, aside that ang pagkatinunan nagsugod sa ginagmayng butang, ang pagkatinunan mamugnaon nga mugamit sa gasa nga gihatag sa Dios kaniya. So here, it's about creativity, astuteness, or resourcefulness. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Nanang grasya, all we need to do is to cooperate. We need to expose all the means that we have. We have multiple intelligences. We have knowledge, skills, and values. The most important thing is to maximize everything. Now we have IQ, EQ, AQ, many quotients that we have. But for us really to exhaust everything, the most important thing, resource that we have, is we need to go through, for me, it's about spiritual resources. And tao ba yung alaom? Ang tao ba yung alaom? Makakita sa dili, makita sa tao nga dili, laom. Diri sa itong Ebanghelyo, sa itong Gospel episode karon. If you want to be wise, you need to be simple. You need to begin with little things. Sama ni Amos, San Pablo, sa katilingban sa mga nagsalmo karon. Basic raman, gamay. Gamay regi kinahanglan aron mahimo kita nga mamugnaon diha sa atong pagkapinialan. Kinalang gamito nato ang gihatag sa Ginoo sa ato. Gani, my dear friends, diha sa atong kasinatian, makita nato nga ang kinabuhi, dili matawag ng kinabuhi, kung dili nato kini ikinabuhi. Stewardship could not be stewardship unless you never maximize the gifts that you have. Kung gitugahan ka, gihatagan ka. Kung gihatagan ka, imo ni siyang gamiton alang sa kahimayaan sa Ginoo. So here, my dear friends, duha ka punto nga atong aninaon karon. Unang bahin ang pagkatinunan, magsugod sa ginagmay. Ikaduha, ang pagkatinunan nga sugod sa pagkaginagmay, kinahanglan gamiton ang tanan. So pangutana karon, kamusta man ang atong pagkatinunan sa ginagmayng mga butang?
ato bang gigamit ang atong mga gasa alang sa kalambuan sa tanan. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo, Amen. Palihog manindog ang tanan. Nagatuo ako sa